Hallelujah. Okay, maayong hapon sa tanan. So, praise God sa lain na usab nga adlaw nga gihatag kanato, no? So karon magpadayon ta sa pagbasa sa libro sa Genesis. Sa Genesis man ta Genesis chapter 9 ta nag-end kagahapon, no? Atong nahuman ang chapter 6 to chapter 9 kagahapon, murag taas-taas to siya kay murag mugbo lang kada chapter. So karon magpadayon ta unya murag ang mahuman nato siguro hopefully duha ka chapter, no, atong mabasa karon. So I hope nga ang matag usa nga nagtan-aw mapanalanginan pod sa mga akong nabati nga ang pulong gid sa Ginoo bitawas kanang ang ato ang kalan-on sa matag adlaw, no, dili lang physical nga food, kaning pulong sa Ginoo. Hallelujah. Salamat sa imong presensya, Lord. I already feel the presence of God. Salamat, Ginoo. Hallelujah. So, dito sa Genesis chapter 10, no? Genesis chapter 10, verse 1, niingon, mao kini ang mga kaliwat sa mga anak ni Noe, nga sila si Sem, si Ham, o si Japet. Ang ilang mga anak nga tawo human sa lunop. Ang mga anak ni Japet mao sila si Gomer, Magog, Maday, Jabab, Tubal, Mesek, o Teras. Verse 3, ang mga anak ni Gomer mao sila si Askenas, Rifat, o Tugarma. Ang mga anak ni Jaban mao sila si Elisa, Tarsis, Kitim, o Dudanim. Sila mao'y mga ginikanan sa mga tao nga nagpuyo sa kabaybayunan sa mga pulo sa dagat. So siguro mangingisda ni sila kay dool mas dagat, no? Okay, so padayon ta mao kini ang mga kaliwat ni Japet nga nagpuyo sa ilang nagkalain-laing kabanayan o kanasuran. Okay. Ang matag usa nila kapundok may kaugalingong pinulungan. Oh. So naa na sila kaugalingong pinulungan, no? So, ang matag usa nila kapundok may kaugalingong pinulungan. Interesting, no? Kay abi man ako sa Tower of Babel pa na nagkalain-lain ang pinulungan. Well, padayon ta sa verse 6, ingon diri. Ang mga anak ni Ham mao sila si Kos, si Ehipto, si Pot, o si Kanaan. Okay, ang mga anak ni Kos mao sila si Seba, si Habila, si Sabta, si Raama, o si Sabtika. Ang mga anak ni Raama mao sila si Sheba ug Dadan. May anak si Kos nga ginganlag Nimrod, nga maoy unang bantugang tao sa kalibutan. Oh, si Nimrod. Pinaagi sa tabang sa Ginoo, nahimo siyang labing maayong mangangayam sa tibuok kalibutan. Busa ang mga tao muingon, himuon kaunta sa Ginoo nga sama kamaayong mangangayam ni Nimrod. Okay, I think ang mangangayam is hunter, kanang naa sa lasang dito kanang mag-hunt og mga animals, na kanang mangangayam kanang manguan sila manguha sila mga wild animals. Okay, so padayon ta verse 10. Ang unang gingharian nga iyang gimanduan naglakip sa Babel, Iraq ug Akkad. Nahimutang kini sila sa yuta sa Sinar. Gikan sa maong yuta mipanaw si Nimrod. Paingon sa Assyria ug gitukod niya ang mga syudad sa Nineveh. Nineveh. Okay, padayon ta. Rehoboth, Kala ug Resen nga diha sa tunga sa Nineveh ug sa dakong syudad sa Kala. Okay, sa verse 13. Si Ehipto maoy ginikanan sa katawhan sa Ludim, sa
Anamim, sa Lahabim, sa Naftuhim, Petrusim, Kafturim o Kasluhim nga maoy gigikanan sa mga Filistihanon. Murag kuan kay ilang mga pangalan man lisod-lisod kay Blitokon. Kuan ilang mga pangalan unique kaayo. Okay, so verse 15. Ingon, ang mga anak ni Kanaan mao sila si Sidon, ang kamagulangan og si Het. Kaliwat usab ni Kanaan ang mga Jebosihanon, ang mga Amorehanon, ang mga Gergasihanon, ang mga Hibihanon, ang mga Arkehanon, ang mga Sinaihanon, ang mga Arvadihanon, ang mga Simarihanon, o ang mga Mamatihanon. Unya, nagbulag-bulag ang mga nagkalain-laing mga banay sa mga taga-Kanaan. Hangtod di nga ang ilang mga utlanan nagsukad sa Sidon, padulong sa Gerar, hangtod sa Gaza ug paingon sa Sodoma, Gomora, Adma og Sibuim, hangtod sa Lasa. Okay, verse 20. Mao kini ang mga kaliwat ni Ham nga nagpuyo sa nagkalain-laing mga kabayanan ug kanasuran. Ang matag usa ka pundok may kaugalingong pinulungan. Ang matag usa ka pundok adunay kaugalingong pinulungan. Okay, verse 21. Si Sem, ang magulang ni Japet, mao ang ginikanan sa tanang Hebreo. Si Sem. Si Sem mao ang magulang ni Japet, mao ang ginikanan sa tanang Hebreo. Naka-remember ko di ba sa first chapter katong di ba namatay si Abel kay gipatay ni Cain, no? Unya giilisan sa Ginoo si Abel, nabuntis og balik si Eva, unya ang gipangalan si Seth. Diri sa kaliwat ni sa anak ni Noe, di ba, kay sila man ang unang after sa luno, di ba, kay sila naman lang tulo, no? Si Sem, si anak mga ni Noah ba, si Sem, si Japet, og sitong usa si Sem, si Japet, og nakalimot ko sa usa, pangitaan sa nato ha. Agoy ka, asa man to nako nakuan. Pangitaan sa nato kay para tulo man to yang anak, di ba? Si Sem, dali aran ako nakalimot, Lord. Oy, kinsa man to yang anak? Si Sem. Thank you, Lord. Si Ham, si Japet, og si Ham, si Japet, og si Sem. O si Sem, si Japet, og si Ham. Ano ba to? Yeah, no? Okay. Si Sem, si Japet, si Ham, si Seth, Sem, og si Japet. Basta tulo na siya, si Ham, si Seth, og si Japet. Okay, so Sem, ang magulang ni Japet. Okay, mao ang ginikanan sa tanang Hebro. So si Sem ang mga ginikanan sa Hebro. Ang mga lalaking anak ni Sem mao sila si Elam, si Asur, si Arfaxad, si Lud, o si Aram nga maoy mga ginikanan sa mga katawhan nga nagdala sa ilang mga ngalan. Ang mga anak ni Aram mao sila si Uz, si Ho, si Giter, o si Mas. Si Arfaxad mao ang amahan ni Sela, o si Sela mao ang amahan ni Eber. Duha ang anak ni Eber, ang usa ginganlag Peleg, kay sa iyang panahon ang katawhan sa kalibutan nabahin man, ug ang ngalan sa iyang igsuon mao si Joktan. Si Joktan mao ang amahan ni Almodad, Silap, Hazarmabet, Jera, Haduram, Usal, Dekla, Ubal, Abimael, Sheba, Ufer, Habila, og ni Jobab. Silang tanan mga anak ni Joktan. Okay.
Ang yuta nga ilang gipuy-an nagsukad sa mesa paingon sa Sipar sa kabukiran dapit sa silangan. Mao kini sila ang mga kaliwat ni Sem nga nagpuyo sa ilang nagkalain-laing mga kabanayan o kanasuran. Ang matag usa ka pundok may kaugalingong pinulungan. Kining tanan mao ang mga banay sa mga kaliwat ni Noe, sumala sa ilang tagsa-tagsa ka kaliwat og nasod. Ang tanang kanasuran sa kalibutan nagikan ni ining mga anak ni Noe human sa lunok. Amen. Human sa lunok. Okay, so chapter 11 na ta. Ano atong padayonon kay kanang mubo-mubo raman ang chapter 10. Okay, so chapter 11 mao ni ang turi sa Babel. Di ba ka remember mo ani nga story? So ato ang balikan no kay naka remember ka na bitang ato ana siyang na dunggan sa una niya. Mabalikan na to kanang basa. Lahi na pud ang kanang kanabang insight o sahay lahi ang insight nga ihatag sa Ginoo kay di ba ang pulong sa Ginoo buhi man. So magministeryo gyud ang pulong sa Ginoo in many different ways para ang ato ang espirituhanong kinabuhi ba kanang ma-ignite nga mga lagad sa Ginoo og balik, no? Kanang makadasig og balik nga kung naluya na tagamay pag naatay madunggan nga pulong sa Ginoo, pag mubasa tag pulong sa Ginoo, matingala ta nga kanang maabtik ang ato ang kalag, maabtik ang ato ang espirituhanong kinabuhi og balik. Nya mobalik ang appetite nato nga mobalik pud ta ganahan na pud ta mobasa sa pulong sa Ginoo. Mo start og kanang on fire na pod, no? Kanang naadjud gamiton ang Ginoo para ma-on fire tag balik nga mga lagad sa iyaha. Siguro na ay nagtan-aw karon no nga kanang feeling bad, down, na kanang murag kanang naluya sa pagpangalagad sa Ginoo. Igsuon o hagon ta ka. Balik tagbasa sa pulong sa Ginoo kay maura gyud ni ang makahatag nato og kanang makabalik ta sa kanang kalayo sa pagpangalagad sa Ginoo, no? Wala ilain ang pulong ra gyud sa Ginoo. So dili ta magpadala sa atong kaluya. Bisan ako naman ko'y time nga maluyag yun bitaw. Pero salamat sa Ginoo sa mga tao nga maghatag na kong mga kanang verses. Unya, kanang kita pod mismo bitaw mag-effort. Mukab po ta sa itong Biblia kung natay Biblia, no? So padayon ta sa chapter 11. Okay, salamat igsoon sa pagpadayon o pagpaminaw. So chapter 11 verse 1. Sa sinugdan, may usa lamang ka pinulungan sa tibuok kalibutan. Sa sinugdan. Okay? Sa pagpamalhin sa mga tao gikan sa sidlakan, nahiabot sila sa usa ka kapatag sa Sinar og mipuyo sila didto. Og ingnanay sila. Dali maghimo kitag tisa og ipaagi nato kinig kalayo aron mugahi. So I think kaning tisa kay kaning bricks, no? Kay wala pa sila hollow block sa una. So aron mugahi. Busa nakabaton sila tisa og aspalto aron ipatapot niini. Unya miingon sila, karon magbuhat kitag syudad nga may turi nga sangko sa langit. Nagkahiusa sila kay usa raman ang ilang pinulungan, no? Okay, padayon ta. Himuon tang bantugan ang atong ngalan aron dili kita magkatibulaag sa tibuok kalibutan. O so naa sila motibo, na sila plano nga ingon siya himuon tang bantugan ang atong ngalan aron dili kita magkatibulaag sa tibuok kalibutan. So sila rani, no? Sila rin nag plano-plano ba? Verse 5, unya nanaog ang Ginoo aron pagtan-aw sa syudad ug sa turing nga gitukod sa mga tao. Ug miingon ang Ginoo, karon usa na sila kakatawhan ug usara ang ilang pinulungan. Og sinugdanan lamang kini sa tanang pagabuhaton. Dili madugay makahimo na sila sa tanan nga gusto nilang buhaton. Busa, verse 7,
busa mga naog kita ug libugon ta ang ilang pinulungan aron dili sila magka sinabtanay. So no, gilibog or ninaog ang Ginoo para magkalain-lain ilahang pinulungan, gilibog sila sa Ginoo. I know nga kanang libog bitaw sa Tagalog kay kanang lain daw na siya og meaning. Kay basta ingon sila dili daw na maayo nga word sa Tagalog. So Bisaya ni ha. Bisaya ta. Okay, so sa verse 8 ingon, busa gipatibulaag sila sa Ginoo sa tibuok kalibutan og mihuno sila pagtukod sa syudad. Kawa naman sila nagkisinabtanay. So mihuno sila pagtukod sa syudad. Wala nila nahuman. Okay. Babel ang ngalan sa syudad kay didto gilibog man sa Ginoo ang pinulungan sa tanang tao ug gikan didto gipatibulaag niya sila sa tibuok kalibutan. Okay, verse 10. Mao kini ang mga kaliwat ni Sem. Duha ka tuig human sa lunop. Sa dihang 100 na katuig si Sem, nakaliwat siyag lalaki nga si Arphaxad. Okay, so I think before ni na human yan no, una ang Babel nahitabo, no. Well, atong padayunan verse 11. Unya nakaabot na siya og laing 500 ka tuig og nakaliwat pa siyag ubang mga anak. Sa 35 na ang panuigan ng Arphaxad, nakaliwat siyag lalaki nga si Sela. Unya nakaabot pa siya og laing 403 ka tuig og may lain pa siyang mga anak. Sa 13 na katuig, sa 13 na ang panuigon ni Sela, nataw ang iyang anak nga lalaki nga si Iber. Human mataw si Iber, nakaabot pa si Sela og laing 403 ka tuig ug may lain pa siyang mga anak. Sa 34 na ang panuigon ni Iber, may anak siyang lalaki nga si Peleg. Human mataw si Peleg, nakaabot si Iber og laing 430 ka tuig og nakaliwat pag ubang mga anak. Verse 18. Sa 30 na ang panuigon ni Peleg, nakaliwat siyag lalaki nga si Rio. Human nataw si Rio, nakaabot pa si Peleg og laing 209 ka tuig og nakaliwat pag ubang mga anak. Okay, verse 20. Sa 32 na ang panuigon ni Rio, nakaliwat siyag lalaki nga si Sirog. Human niini nakaabot pa si Rio og laing 207 ka tuig og nakaliwat pag ubang mga anak. 22. Sa 13 na ang panuigon ni Sirog, nakaliwat siyag lalaki nga si Nahor. Human mataw si Nahor, nakaabot pa si Sirog og laing 200 ka tuig og nakaliwat pag ubang mga anak. Verse 24. Sa 29 na ang mga panuigon ni Nahor, nakaliwat siyag lalaki nga si Tera. Verse 25, human niini nakaabot pa si Nahor og laing 119 ka tuig og nakaliwat pag ubang mga anak. Okay, verse 26. Sa lapas na sa 70 ang panuigon ni Tera, nakaliwat siyag mga lalaki nga si Abram, si Nahor og si Haran. Okay, let me go back. So human niini nakaabot pa si Nahor og laing 119 sa tuig og nakaliwat pag ubang mga anak. Okay, so ang anak ni Nahor, no? Mao si Abram, nga nahimo na ba ini siyang Abraham and that later on, no? Pero karon iyang pangalan is Abram. Onya si Nahor o si Haran. Okay, so tulo sila. Okay, ang mga kaliwat ni Tera. Mao kini ang mga kaliwat ni Tera. Si Abram, si Nahor o si Haran. So, si Abram,
si Nahor o si Haran. So si Tera ilang papa. Si Haran maoy amahan ni Lot. Diba? Later on na to ni siyang mabalikan. So si Haran maoy amahan ni Lot o si Haran namatay dito sa iyang lungsod nga natawhan nga mao ang Ur sa Caldea samtang buhi pa ang iyang amahan. So ang ilang amahan si Tera buhi pa pero si Nahor si Haran namatay na. No, nauna si Haran og kamatay kasi sa iyang papa. Okay, so verse 29, nangasawa si Abram kang Sara ug si Nahor nangasawa usab kang Milka. Ang anak ni Haran nga amahan usab ni Iska. No? Nangasawa si Abram kang Sarai pa siya ang una, no? Before siya nahimong Sara. Sarai ug si Nahor nangasawa usab kang Milka. Ang anak ni Haran nga amahan usab ni Iska. Walay anak si Sarai kay dili man siya makapanganak. So verse 31, gidala ni Tera ang iyang anak nga si Abram, ang iyang apo nga si Lot, nga anak ni Haran, ug ang iyang umagad nga si Sarai, ang asawa ni Abram, ug mibiya sila sa syudad sa Ur, sa Caldea, ug mipadulong sa yuta sa Kanaan. So muadto sila paingon sa Kanaan. Nahiabot sila kutob sa Haran, og mipuyo sila didto og namatay si Tera sa panuigong 205. Okay. Oh, hallelujah. So mauna siya ang mga kaliwat ni Noe og ang Tower sa Babel. So karon diri lang usa ta kutob, no, sa chapter 11. So on chapter 10 and chapter 11. So hopefully mapadayon nato ugma ang chapter 12, no? Lami siya ikuha na to chapter by chapter kay ngano para masubay-bayan nato ang storya gikan sa sinugdan hangtod ana, no? Ato ani siyang himuon nga goal karong tuiga gyud mga igsoon, no? Pangandoy nako gyud nga ako siyang mabasa gikan sa Genesis hangtod Revelation kaning Bisaya nga version. Ang akong nabasa lang katong sa una sa New Testament from Matthew to Revelation and then sa Genesis to Malakay. No, nauna nako ang New Testament og basa. High school pa ko ato actually, no. Pero kato nakahatag yun ako kanang fire bitaw nga mga lagad sa Ginoo. Kay pulong sa Ginoo buhi man gyud siya bitaw. Kung permitin ta magbasa sa pulong sa Ginoo, ibutang nato itong kasing-kasing og huna-huna ba kana. Kining duha mag-connect, lami kayo ang kanang resulta, no? So salamat kayo sa inyong pagtan-aw o God bless sa inyong tanan.